letter E. Ang letter E, nataw ni siya sa 1989. 1989 nataw. Atong basahon ang letter E. Nagsugod sa letter E. Mga letter E guys. Nataw mo sa letter E guys. Mo ni inyo. Inyo mo ni siya ang wala sa ipangan kay Muli siya ato Nataw og 1989. 1989. Muli siya ang atong tagnaon. Sarang. Letter E. Hala. Pagbantay ka mo mga letter E karong tuiga mga letter E, pagbantay mo no. Tanawan niyo ha. Umataw ka sa 1989. Pababae kang malalaki, duna kay mamit nga lalaki nga nag-edad og 28 years old. Five Queen and 49777 kinahanglan ikaw dili ka basta-basta mula ka bisan asa ilabi na kung sa kagabion. Kung ikaw naman kung mahigugma ka na sa usa ka babae or usa ka lalaki, dubli ni ha, babae lalaki ni ang hulaan sa letter A nga nataw sa 1989. Kung babae ka man, mahigugma ka, ayaw ipul ang imong pag-inlove aning tawhana. Kay dili jud siya mismo nga ikaw makasigurado kaniya. Kay iyang naadiri natagna sa alphabet card reading nga dili siya seryoso. Ilabi na kung makita niya na ikaw dili ka seryoso kaniya. King 4, 5, and 10, and 2. Kinahanglan ikaw. Dili ka sobrang sosyalera. Ilabi na kung makita nimo nga may pagkasosyal ang imong mga kasamahan. Kauban sa trabaho or amika. Ipakita nimo ang kilatis sa imong pagkatao. Dili ka magsubasta nga ikaw nga dato ka. Mahirap ka man o mayaman, pantay-pantay ang imong pagtagad kanila. Ayaw naman. 19534 bawas-bawasan sa nimo ang pagkachismosa. Dili sad ka manghimantay sa uban, bantay imong kaugalingon. Nakita diri sa baraha, palihim kang magchismis. 93 pero peligroso ka nga makasagap ka og kaso kung ikaw makikchismis. 8 Queen King and 85 alas. Kung ikaw gusto mo abroad, maka-abroad ka. Pero imong bantayan imong kaugalingon tungod kay mo muhambin ka og mga sakit-sakit nga umaabot karong tuiga. Maskin unsa ka kadato, kung ikaw pabaya sa imong lawas, makaagi ka og karanas sa imong kalawasan. Lagmit ikaw mulakboy ang mga kansero sa imong lawas, labi na abusado o abusado ka sa imong panglawas. Kinahanglan magbantay karong tuiga. Dili ka kumpiyansa sa imong kaugalingon. Bana, uyab kay kini dili sila kasaligan ani mga tuiga. Kinahanglan magbantay-bantay ka. Ano sila
Iyag ismula ang babae na nagpadayag sa iyang gibati nga nigugma kanimo. Mababay man ang lalaki kung sakit sa katong babae nagpakitag motibo nga nakagusto nimo. Ayaw ibaliwala kay gigugma ka sa matuod. Apan ibaliwala nimo makasugat sa kag lalaki nga dili bagay nimo or babae. 6. Kanina yellow.